2025 nga akong ibilin kaninyo. Daghang salamat sa akong YouTube channel Alimokoy Tres Buakak. Mao kay akong anda og daghang salamat sa mga grasya nga naabot kani nako. Og ingon man sa ako ang usab nga New Year's resolution nga unta magpadayon mo nga magsulod sa akong YouTube channel Alimokoy Tres Buakak. Happy New Year kaninyong tanan. Dini mabot nako ang ako ang silver button kung wala mo uban ako sa 2025. So kaninyong tanan, unta kamo karon sa ako mga followers ug sa akong mga subscriber sa YouTube, magpadayon ta kutob sa asa kutob niya atong kinabuhi. So 2026 ang ako ang gilauman nga naa mo uban gyapon nga nako sa akong mga upload sa akong YouTube channel. So mo ni siya ang akong handa karon mga guys. Ano ni ako ang New Year's karon. Og unta kamo sa tanan malipayon sa atuang bagong tuig nga moabot. Happy New Year kaninyong tanan. Bisa pa man og pila ni ka minutos ug segundo sa akong video, ako gyapon ning i-upload kay tungod kay gusto na ko magpasalamat kaninyo sa akong YouTube channel Alimokoy Tres Buakak.